Philippine Navy Warship BRP Miguel Malvar anaa karon sa Port of Cagayan de Oro City alang sa duha ka adlaw nga open house sa publiko. Nakadunggo karon sa pantalan sa Cagayan de Oro City ang Philippine Navy Warship FFGO6 BRP Miguel Malvar alang sa duha ka adlaw nga public viewing kon open house. Ang maong programa kabahin matud pa sa Showcase of Assets sa Philippine Navy. Ang BRP Miguel Malvar usa sa mga pinakabagong warship sa Philippine Navy nga nakomisyon karong tuiga lang. Napalit kini sa Pilipinas gikan sa nasod South Korea. Aduna kini gitas-on nga 118 meters ug loaded sa mga war machine. Sama na lang sa surface-to-air missile, anti-submarine armaments ug ang 60 caliber machine gun. Aduna sab kini rigid hull inflatable boat kon RHIB alang sa mga shallow water rescue operations. Abli ang maong barko sa publiko alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Sunod semana, gikatakdang mubisita sab sila sa Port of Iligan alang sa susamang open house isip kabahin sa kasaulugan sa Diande Festival 2025.